lang hilin eh. Pwede basta makauli ko ang lutang natawhan di na po na di na maato nila kay 5 man ni kapuno na unahon ako pa ilindahaw maguna ko karon kaso na ilindahaw man manglabas ako tusbay mangilis ko og kurtina. Tara kung talis og mutaniyag kay mga pugog dahon, mga pugog lubi para sang sumanugma. Daghang salamat nitong tanan amping kanunay. Kita-kita ta sunod. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Ay, bilin ra, ikaw rin muli. Dahil yun ang paborito ni mo sa tuwing danay? Karaban hiyas. Sabro. Nana. Nawag si Rami. Ah, Sako no? sa kagsabalhabal. Dali na, kaya di Anong wala habal man? kapasok dako. Naiwan. Kung ano wala habal man? Na ba ang galing? Wala pa lagi sa unding bilis bata dadto. Mamahaw day ko. Sudan ko kuan. Mahaw nun dyan. Mahaw. Bulang huy. Bulang huy. Iwan mag-ibot. Ha? Hidro? Ada na? Ha, lagi? Ah, maguna. Hindi ako ng Pedro, hapa na. Kaya ako ng Pedro bakilid. Paluto, tayo ng kitchen ako. Oh. Alam mo kapadya rin. Siya. Ay, bilig dyan mo nyo. Balik jahiwan ka na sa Rami. Kalung. Ang mga na eh. Oo. Nakauloy yan eh. Nana. Saan, di ka pre? Hindi ka luto. Pwede ulo, tuway. Hindi ka lang ako bilang ko hindi. Tuway kuha na ito pre, tuway. Kaning baka? Ay, nga. Pwede nyo lang isla. Katil. Katil eh. Magaling mo. Nawakwak na sinundon. Hindi na mo kaon. Ha? Nawakwak na siguro na. Anong di mo kaon? Wak-wak na. Sige lang ito lagi. Wak-wak mo sige lang tayo. Mag-cover dito eh. Nawakwak na siguro mo. Kay hindi mo mga luto. Ayun. Wak-wak na magkita din ang magamatong. May ito tutugaw ah. Ha? Dahil magtugok na rin ko. Ay, lupad na ka rin. Mga agaturo ka na. Laban. Laban. Tugok ka. Laban. Ano ba magling ito man? Yan, iwan na. Ang damo akong kuan. Bulang hoy. Ha? Dati ito kasada. Pagsaka na ho. Sunod na ito na ho. Sige, pagsabaw rin ulit ah. Ta. Dila, hindi mo kagbaka tay. So, Agbay pa rin kaon. Gahapon na pag-abot ng kaon pa na. Lata naman tulong doon siguro. pumus ka pre. Mukha. Baka lang mo, kanino mukhaon. Na? Wala ka makaano eh. What?
Ha? Wala. Nandun ba? Kani ba? Kalimukaan. Kung kani ilo, mukhaan. Iaw. Pagkakaroon nyo. Tatay? Kung may baho ni Kaniro. Kasadan, sunod na pagkagap na. Kuhaan banda. Ngali ang bungaw. Bakit si Praming tiri na eh? Hindi siguro. May picharon. Ganyan sakdanan dyan ay. Walang sakdanan nila tayo? Sakdanan na Prami? Kabalhabal nga naman sila. Tuloy-tuloy na. Ano ni Sud? Hindi, mananindi lagi mo. Wala pa man ah. Kaya na mo ba? Gamira, marag yapon. Ha? Marag yapon. Kasi $14. Okay, 5,395. Na, nakado. $500. Manaan sa tekan ka tay? Ha? Kaan ka? Ano man? Payas. 58 lagi. 58 o 74 centavos. Atik ng 59. Kasabot nga kuan, dollar, makuha mo. Tax, 500. Nowadays, 6,000, 5,000. Nasa tay. Manaan. Ano mo? Ikaw mo kaan tay, kapayas? Ikaw, sir. John? Sinabi ka pa doon. Sabi ka kapag hindi pa ta mahaw. Bali. Kahit lobat ka eh. Ay magkada na kusinin. Kung galing niya mo, kahit nagdala rin. Ito. Hindi na meron ka tayo. Hindi na ito. Yan na. Gara, sini kay lag mangga. Antag mangga. Ano na pinagkagaling ka? Hindi na dito na rin. Sige mo yung kawin ng good din na rin ito. Hinahoy mo ko. A few moments later. Oh, gikag tagaliti. Ito. Kawo. Na? Ano kay ahon na? Si Sirim nagsilo. Ano mang mura mamog gikang gipanguan? Tubuan. Kada-kada rin mga baligya. Ano balik siya? Oh, sabuli ka na. Palitik ko na. Kabay ko sa utay na. Luwi ka na. Ano tay? Nabapog ko. Oo, ginawa. Minsan ako rin sabuna. Mamaya mo Ano tilabuan. kay luto tay? Uli na lagi may kawalit paon dito sa amo. Nangadyo ko tilabuan yung kaya kamus lakaw. Lakaw lagi. Hali ba lang gisunan? Pordoy man Hali na. Ano adun? Bisa mo na. Lakaw. Ngawat sila mong saging. Tila mo si babogi kan. Ito na, pinalit na. Pordoy noon sa mga lakaw. Manang uli mi dali. Way pamahaw dito. Gis na, way pamahaw ka. Kuha man ito ko. Nangangag ba mo? Manungkap sa Guni dahaw ra ba? Ala mo manungkap sa kutay. Kaya yung baka lagi. Sundon bi kay sumangi lang manig kanig Amerika. Natiri murag parinir. Lagi mo may kasi hadag mo sa dagmahugmaan sa bahay. Bay. Kay nakuha na. Han lagi ng dang saging. Dito na sila para may ba? Uy, yan! Kamusta yan? Nandun siya na. Bitaw. Nandiyan na siya na dito. Kuan, kalingganay. Hanim ni kabugod. So tinud ko way pamahaw lagi dagbaw sa way pamahaw. Naluto o, nanay nang. Magandam ka pa jas. Pinailin. Nanay corona. Happy Nailin. Puro na dus bay. Hogi. Nanang yan, ayanan ay. Siksi na o. Ada do ya. Bata, nagmudaga na, kaya ubukod na, hindi naman siksi. Siksi na ginukod. Sa. Siksi na ginukod, hindi naman kigkig kung kinagan. Ako aso ang hagan. Kami kigig. Namang kahikuan ay. Alam pura may mulay ko daga, oy bata. Mo ko nga na lagi nang magbukod og bata.
sabay mailin. Ato love you ta para ikaw. Kaniwang day nay. Asa makaliwang? Kanina mo puro bata. Love you, day. Yan, nagbinsin na ganito sa liganay. Hawa na, uli. Nagadaw. Titiri, wa ba ka ng buruster? Puti-puti, today ko. Sa pintal sa bulbul. May guys, mamahaw kay wa man mi ka pamahal kay wa na lagi toy bugas. Ug kita mga minjig wa ni kadagara wa ni bugas ulis gini kanan. Ewa, tay mo tay. Dahan ta tay da. Ano jud ni bugas dato tay mo uli lang pura rin jawat in tampur baga makasiba-siba. Nakawa naman magkila ko ano di Eh, di apa may. Murag mga salin-salin mi siguro ni. Murag mali. Di na saning sa mo ko nibog na nabdung mo Ano na. naman sinupa naman yung tatay. Uy, gato na sa ano na Kaya ina. kaya sa mong pamahaw di arlan niya. Pinutos ko. Matog sinay nagputos kay namdas pa mi muli. Mo man yung paborito, time danger kini. May gapog na sa karabalias daghan. Kung ko mag-udon si Jack. Ayong paborito. Nang tatay. Nakay kaning baka lagi nito. Dadi kung bata uy. Bahala kasi ka agitan kung bata. Mamahuro. Sa marusog na buntas ko no. Dapat mamahuro ka. Balag mabuntas basta gwapa. Pagdiwag siya. Hindi naghaluto. Dapat mamahuro ka alas 7 nakainom ko sa tambaw kay hapit naman wala city. Tsura sa ron. Pwede mo ka inigin na magtambaw. Tsura sa ron di pa mahaw. Bawal sa oras na. Bo, Siguro ka pa hapit naman sa di lapas na. Di ka mag-doctor. Ang gulay, kasi nung kaon. Sunbok, kung di na pinutos niya na. Karing pana. Tamahan na palibutik. Wala lang ha, kaya ako'y paul. Tanaw gani ang kani mo. Giska. Wala ni na ko ligni. Kato may kanay paboritong tatay Flor. Na. Why nga na? Ngani. Wala nga na, hukdam. Was parking gunanay. Di na, pero Nas hukdam. kamiroy na. Ala sa ano mo? Tinagdato po siyang nabuntas ko na na. Ni naman di ay. Ano mo na yung, nga naman na sprinkle sa baka. Ah, nagkan masatay baka. Di man nagbasag kutsara matarong pag. Di naman dali. Simutong ko siya. Agluwag na, giwag sa luto. Paano na kagbaka na eh? Di. Ayang po, maganda. Kasi ka bangon dito na helper. Diyan isa. Diyan saan mo to? Isa rin lang ito, maasawa ni Diyan. Nakunan. Kahit pero ganito naman igagawin ka, kaya dyan siya maasawa. Hello? Ang lakaw ko. Hello? Gaba ka ni Hilbert kung dito. Maasawa man doon. Mga lagi. Hindi ko sa problem sugot ko no, kay masawa ko noon doy. Natawa doon, kung sitong lakaw. Asa mo siglakaw? Yun lang. Yung ka mga tinda. Nakadang tinda dai. Namay mo din ang balik. Dalawa ko rin sa turbulan. Ma'am Kisilin ba? Kasi nga Ma'am Chudura. Wala ni Ma'am Panimo. Ah, nabalik din ang maestra. Ang mga